Hello, Hello? may gabi, Esteriol. Maayong gabi, Brad. Anan ko yung pangutanan ni Brad Adam. Okay. Si Brad Boy ni Brad Adam, diri sa tungkop. Bad boy, Ah. Parguso. Brad. Chucks ban. Ako pangutanan, Brad, kining Judas, uno size bitaw, Brad, nga, ingon diri. Hindumi ang mga anghel nga milapas sa otoridad nga gitugot kanila umibiya hinuon sa ilang puloy-anan. Gibilanggo sila sa Dios dito sa kinahanglan sa mangiog. Gigapo sila og kadina nga dili gayon mabugto tagana sa dakong adlaw nga moisilot kanila. Oh. Ako pangutana ni Brad mao nga ang mga yawa ba gibilanggo man sila. Kunya ngano man nga kanang antud karon no may giingon sa Biblia na sa 1 Pedro 5:8 ba pumasayop nga ang yawa sa gasuroy-suroy. Usa may wa kani siya magkasumpaki Brad nga gigapon ni sila ron dili sila makagawas. Palihog ko pa kuno ni Brad pa sabot. Dahil salamat Bad, no? So sumala Salamat sa imong kayo. gibasa, no? Sumala sa imong gibasa sa Judas kapitulo 1 bersikulo 6, gitagana. Kay ang yawa sinilutan naman sila. Brother Jikyo. Humana ang period of probation during the time nga ang Ginoo sa dihang iya panggihimo una ang mga espiritu, ang mga anghel, apan kadtong mga anghel nga nirebilde, uban niyatong Lucifer, tagak sila sa Ginoo. Ang tanan nga mga ni uban kanagong parehago na sa tuwa diri sa kalibutan nga kadtong iya sa Ginoo ari ka sa simbahan. Apan kadtong dili sa simbahan mo dapig adto sa atos pikas, so murtag gilain daan mausab ang espiritu nga nisupak sa Ginoo, gihagbong sinilutan na sila. Pero kining gitawag diha sa Judas kapitulo 1 bersikulo 6, lugar kana brother nga didto gayod ihagbong ang katong mga sinilutan. Nya kay sila sinilutan naman inig-abot gyud sa Ginoo mao man toy final judgment. Nga matud pa diha sa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10, mao na to ang eternal damnation. Mintag eternal damnation Brother Jikyo, wanay katapusan, no? Pero sa pagkakaron nga kining mga yawa matud pa nimo gasuroy-suroy pa man usa wa pa din ni sila na kuani hukmi na sila, no? Mga man gani nga sila gitawag na yawa tungod kay hinukma na sila, deform na sila sa ilahang pagka kuan sa Ginoo, pagka binuhat sa Ginoo. Apan ana gihapon ang pagpanintal kana gumikan kay ana pa may kuan, ana pa may period gani usa ni sa kining pamaagi, no, sa Ginoo pagtesting sa mga katawhan nga ni apata dinis kalibutan under pata sa probation sa Ginoo sa kuan, no, kini ang period of probation kitang mga tao. Asa to pa kun ang tao buhi pa ana pa ang mga tentasyon, so nagamit gihapon at the same time ang mga yawa de Brother Jikyo kay kini ang yawa mo may manintal, no, naaman sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 8, ang yawa ana ara galibot-libot kanato, meaning to say nga every now and then ana ay mga tentasyon kanato, pero matud pa sa Ginoo pagbantay unya kining tuo kay pinaagi sa mong pagtuo mo karatil ka ng mga yawa nga naa pa sa kalibutan kay lagi hinukman na sila, pero wa pa gyud ingon nga gihipos na sa Ginoo aron dili na makahimo og tentasyon. Naa gihapon gasuroy-suroy kay matud pa ni San Pedro ang atong unang Santo Papa, ana ara kana sa inyong kaugalingon naglibot-libot sa magliyon gyud nga andam sa pagtukob aron sa pagtintal sa tao. So mo na Brother Jikyo nga mura ang tao og kini ang dili palig-on siyang pagtuo, dali lagi kay mapukan, no? Kay matud pang Brother Jikyo ang tao magakita og unsa to taas nga buhok niya. Bubog shirt. Gwapa pa gyud. Yes Brother Jikyo. Ngano matintal gyud ta tungod kay naa pa kining mga yawa. Kay kini yung yawa Brother Jikyo, pero espiritu man wa man ni pagkakuan, wa man ni kamatayon Brother Jikyo. Ang yawa. Pero nana sila panahon nga kining tanan, no, kining tanan adto na sa eternal damnation. Kanus mo nagingon sa Ginoo maabot ang panahon kadtong gitawag og the final judgment din ang yawa ug ang tanan nga mga katawhan nga dapig sa yawa adto pagasakiton adlaw ug gabi, way katapusan, no? Nasa Pinadayag kapitulo 20 bersikulo 10.